Nakabasa ko og usa ka post diha sa FB nga nindot og kini nagkanayon nga matud pa, train your mind to see the good in everything. Train your mind to see the good in everything. Para nako murag appropriate kaayo nga kanang piece of advice labi na sa mga tao nga kanang mabalakon kaayo. Kanang warrior bitaw, isa na ko ni ana, no? Gamay lang kaayo nga ingon tag sitwasyon, no? Murag affected dayon. Unya dayon automatic man gyud na, no? Automatic dayon nga mo dagan sa hunahuna ang mga kanang kahadlok, no? Mga dili maayo nga posibleng nga mahitabo. Ana man ang that's how a mind of a warrior works. Pero nindot kayo nga bitaw, no? It's a matter of training man lang yun to see the good in everything, in every situation. All the more in the light of our faith sa atong pagtuo mga igsuon, kinahanglan nato ng maong we have to learn from that particular piece of advice or a saying. Nganuman, tungod kay ang lihok sa Ginoo misteryoso kaayo. God works in mysterious ways. Gani sa atong ebanghelyo karon, nadungog nato ang kanang ingon natog murabag sa ato apa unconventional nga paagi, no? Nasayod ta nga ang konteksto ning maong basahon ni propeta Isaías nga nisamot ka gahig ulo ang katawhan nga Israel, wala sila mapantong gikan sa mga warnings, no, ni propeta Hosea. Ug nagpadayon kini sa panahon ni propeta Isaías sa pagsimba-simba sa mga Diyos-Diyos. Ug mao nga murabag ang Diyos mura og ang amahan mura siya nahimong tawo na noon, no? Mura na siya tawo nga duna na siya kasuko. Ug sa iyang kasuko, kinahanglan niya nga i-chastise, kinahanglan niya nga pantungon ang iyahang anak. Pero unsaon niya? Muning niagi na ang kanang muning gitawag nga conventional nga unconventional nga pamaagi, no? Di nato masayran nga di ay lihok na gyapon sa Ginoo. Ug diri sa ato ang unang pagbasa, klaro kayo ang iyahang plano. Matud pa niya, ang Assyria, no, is a foreign country nga kaniadtong panahon na makaingon nato nga world power gyud sila, no? Kusgan kayo sila nga nasod in terms of economic, military might, kusog yung kayo ng Assyria. Karon ata, murag modern day Syria naman po siguro ni. Murag ana, no? Di ko sure, ha? Pero nindot kayo ang sulti sa Ginoo. Pinagi kang propeta, Isaías. Matud pa niya, ang Assyria, mao ang bunal nga akong gamiton tungod sa akong kasuko. Bunal. Kitang tanan, nakatilaw na batag bunal? Kay numdum ko nga mga parenting style kani adto, bisan gani siguro karon na naman goy 163, no? Tugan mo na mga bata kung imong bunalan. Pero atong una hadlok dayon ta nga naay bunal, no? Bantay lang ka. Unang hadlok dayon ta. Nindot kayo ang kanang image nga gigamit ni propeta Isaías. Nagikan pod sa ato ang Ginoo nga gamiton niya ang Assyria isip bunal aron nga iyang pagpantong sa iyang katawhan nga wa na mo ila og Dios, no? Naay giila nga mga Diyos, pero wa na miila niya nga siya nga si Yahweh, siya nga ang tinuod nga Dios. Muna ang gisulti sa propeta sa iyahang mga pulong. Apan nahitabo gyud, no? Nga nakuan gyud na mo gyud na gibuhat sa Assyria. Iya yung gigunob ang katawhan nga
nga Israel. Apan pagkahambugiro sa hari sa Assyria. Siyempre nasayran na sa Ginoo. Nasayran sa Ginoo. Muna nga matod pa sa hari sa Assyria nga pinaagi sa akong kahanas sa akong hunahuna ug sa ako ang mga kining bahandi nagunob nako ang maong katawhan. Of course, although gialaw sa Ginoo ang panghitabo, again, the word allow, no? Gialaw niya ang dili maayo nga mahitabo sa iyahang nasod nga Israel, no? Naagyapon siya command. He is still in command. Kaya lang, well, ang hari sa Assyria is a free agent. Naagyapon siya kabubuton. Mauna nga ang iyahang sani pagbuhat grabe gyud iyahag yung gigunob pag-ayo. Gani grabe iyahang paglaglag, no? Ingon siya pagyatak-yatak kanila daw lapok sa kadalanan, no? Grabe ang paglaglag ug paghanaw sa daghang mga nasod. Muna ang laraw sa sa hari sa Assyria. Apan again, di man pod makaako ang Ginoo nga mapukan na gyud ang iyang katawhan. And that's the good thing about our experience. We may have the worst thing that could happen in our lives, but then take note, God is still the master of history, no? Di gyud niya ialaw nga kanang malugmok na gyud ta. Mauna nga kanunay pa siyang gagunit. Ug sa iyahang gahom diri sa atong unang pagbasa, gipakita niya kung unsa niya nga bisan pa og naikusog yun ang Assyria, but still God still prevails. Nganuman, giingnan nagistorya siya diri bahin sa iyang kasuko pod sa Assyria tungod sa kahambugiro niini, no? Ako lang usbon pagbasa, no? Nindot kayo ni siya nga mga images manggod, ingon siya, manghambog ba ang wasay nga labaw siya kaysa tao nga mogamit niini aron pagbugha? Wasay kanang atsa bitaw, no? Nga ihang image is ang Assyria is like an axe. Pero ingon siya, dili pwede nga manghambog siya nga mas dako siya sa tao nga mo'y mogamit niya. Again, murag ang tao, murag mao ang Ginoo nga mogamit og atsa. Gigamit lang yun niya ang Assyria. And there's more, ingon siya, magpanghambog ba ang gabas batok sa tao nga nagamit ni ini? No? Daghan pa kayo tupat man ni ka images. Nya ingon siya, o maubay atong sabton nga ang igsusulda maoy musulda sa nagkupot ni ini, meaning iya habagdayng mahuptan ang master? No, cannot be. Nya kini nindot sad kayo, o ang sungkod ba hinuon ang mualsa sa tao nga nagsungkod ni ini? So these images gipakita pinaagi sa mga imahe, no, mga larawan nga kini mga butanga gamitonon lang sa Ginoo, and they could not prevail over God. Of course, ang laraw sa Ginoo sa pagpantong sa iyang anak nga Israel magpadayon gihapon. Although pait kaayo ang kinabuhi sa Israel. Nahitabo pa ba nag-usab, no? Nga gialaw lang sa Ginoo, iya lang gitugot nga mahitabo apan pinaagi sa lain nga agyan gigamit gihapon niya, nahitabo gihapon nga maayo gihapon ang tanan, ang resulta sa tanan. Mauning katubitang gigunob sa Babylonia ang Israel nga gipamunuan ni King Nebuchadnezzar. Nakainomdom ta ana, luoy kayo ang Israel. Mao tong panahona nga walay nabilin nga bato dito sa templo, no? Guba gyud ang tibok templo sa Jerusalem. Apan unsa gigibuhat sa Ginoo, gitugutan niya nga gunobon usab sa empire nga gitawag nga Persia, no? Persian Empire nga gipamunuan ni King Cyrus. Pagano man na si King Cyrus. Napildi nila ang Babylonia nga gipamunuan ni King Nebuchadnezzar, ug nga pinaagi ni anang nadaog man si King Cyrus, pinaagi ni King Cyrus gigamit siya sa Ginoo
nga pabalikon ang katawhan nga Israel gikan sa Babylonia, at the time na exile siya, nga pabalik ngadto sa Jerusalem. Again, God works in mysterious ways. Mauna nga kita, angay yun na itong makita. No? We have to see the good in everything. Mga igsuon, siguro ang nindot kayong application ni ini, kining atong kasinatian sa pandemic, no? Ingon ta lagi nga lockdown ta, pero nindot pa biya tong panahon nga ato ang kauban mga kuan lang, mga pamilya ra nato, no? Ug karon nga we are about to exit from this pandemic, no? Muna to ang tan-aw nga positive nga forecast siguro. Nakita nato nga human sa ato ang kalisod, naagyapoy kaginhawaan. Ginhawa gyapon ta, mga abot gyapon ta sa kaharuhay. Ang mga igsoon atong pangayoon sa Dios ang grasya nga ang atong mga mata, no, nga hinahinayon nato gyud nga makita ang kaayo sa bisag unsa nga sitwasyon. Bisan pa og kini dautan, bisan pa og kini adunay kalisdanan. Kay nasayod kita, God is the master of history. Amen.